hangmanan sa kaawit. No one else can make me feel this way, and only you. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sarjay. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You. I'm about to give up. Bay, Sarjay! Gusto nung ka desbol? Yeah, bay igay, standby. Kung man, di ka na mong trabaho? Ha? Gananong tabay pero amoy kasudlag trabaho gud. Aring Cebu, bay. Kay nako'y pasudlan mong trabaho. Pagtarong ba? Dali lang ito rin. Kinakinahanglan ng tao nga kung itrabahoan. Mo ba? O sige, sige bay. Manangid ko sa kong mama ha kung musugot ba ni siya nga muanak og Cebu. Og nganong adto mangyud kuno kag Cebu nga mahimo man nga anhi lang ka dinis ato mangitag trabaho. Nindot magud ang Cebu ma kay naidagang trabaho kasudlan. Maong adto lang ko dito ma. Ay, ikaw good. Basta pag-amping intahon dito dong ha. O ma. Abi na kung di ka madayon o gani Cebu. May tabo kang di nga gidlaay naman ko dito sa Amos Bohol. Bay. Nanangid lang kog tarong mama kay naibaw naman kanting tiguang dali kay mabalaka eh. Mao sa lagi? Yeah. Kanus ama ko niyo pasudlon sa imong trabaho ana? Aw, mapun. Dadon ka na ko sa kong gitrabahoan. Taon kay nakasudin kog trabaho din sa Cebu. Kay gilaay gipisigig standby dito sa Bohol eh. Hi! Hello. Ikaw na ang giingon ni Igay nga iyang amigo nga iyang pasudon og trabaho dinhi? Oh, ako? Okay. Ako din si An-An. Sarjay. Doon ko lagi ito ni Mus An-An bay, sir. Ano mo de? Ayay, murag lahi na ninda. Ha? Noon sa ka? Murag na ni something da. Kung say something boy. Di mo ko na ingon anas An-An bay sa mga bagong trabahante din he. Sa tanan nga mga bagong nakasod din he, ikaw ra gid ang iyang giduol og gilaila. Aw basig na ibo na sa An-An mo bay. Oh, unsa? Bay, naku ibalita mo. Na, marites naman ka eh. Ha? Unsa ni balita nimo na ako ba? Kaan ka nang nagkasulti mi ni An-An bay. Yeah. Nitukan ko dyan ako. Nga, ibo kasi ni mo. Ha? Lagi. Ay noon, kinsam sa nabihan na ngang di magagusto ni mo ba nga? Barug pa lang ni mo? Ngayon kay kanya, wapo ba yun? Saba de, sig atik-atik eh. Tinoon mo daw? Sang ngutong unon? Bay, ako pa ni mo. Imo na lang panguyaban sa An-An. Ha? May isulti ka na ako? Oan, og hinapunta ko nga di ka masuko na ako. Unsa imong isulti na ako? An, I love you. Sarjay. Mao ni tinud An, may chance ka ako? Kapoy na kasi tago-tago, uy. Ha? Unsay buot nimo ipasabot? Ibog masad kaayo ko nimo. Sukad pa atong una kang nagkita. Basta ato pa, uyab na ta. Sarjay, uyab na ta. Salamat An. Ba? Nagkauyab na mga An-An? Uy, sakto gid imong gingon ako ba nga ibog kay si An ako. Kay gisugot na dayon ko. Ingon ba ko ni mo? Ana lang sige. Good luck sa inyong relasyon. Tanan na, mga ano ta, Sarjay. Sa gawas ra ko mukaunan kay wa ko'y bawon ron. Ako manigidag ka ng akong bawon. Nasa dagang sudan ako. Og sugod ka rin, ako rin bahala sa imong paniudto. Grabe ako ni Ubay. Ibrihan mga pirmi sa imong uyab. Aw, sulbad na pirmi ang imong paniod to di ay. Nambi pa kayo musudan. Awa ko'y mahimo yun ba? Iya man yung gusto. Maunay gikaingon bay nga. Ikaw na!
Katulog, anak. Sergey, mapuang ko ni mo. Sergey. Sir, pila na kayon nga may nahitapo na ako. Ayaw ba ko pasakiti ha? Di na may tabuan. Basta ha. O lagi, promise. Ko anday, sir. May itog anday ko nimo. Isa mo na. May kaipon ba ko? O, Ug may usami ka anak. ha? Pero nawaan akong kukma sa kong katipon. Sukat ni abot ka sa kong kinabuhi. Uy, kakuyaw ba di mapatyan ko? Magamping lang kita para way mahibaw sa atong relasyon. Bay, Sergey. Nangita ba ito ni mo, sir? Ha? Ano naman? No, so kung may baw. Ato walang. Sir? Gipatawag ti ka, Sergey. Tungod ining akong nasayran. Sir? Nakadugog kong balita nga may relasyon mong duha ni Anan. Sir, kining... Nahibaw kag yun nga ba wala din sa atong trabahoan ang makikrelasyon o kauban sa trabaho, di ba? Ilabi ba yun nga may kaipon ang imong iya? Hangyaw lang nako ni mo, Sergey. Putla ang inyong relasyon ni Anan kung gusto kang magpabilin sa imong trabaho. Oo niya, unsao man na to ini, Royn. Magamping lang ta. Di lang kayo magtinagdanay din sa trabahoan na to. Aron di ta matangtang sa trabaho. Sige, sir. Bay, Sergey. Nangita ni mo nga lalaki. Tuwas-tuwas. Kinsa man na? Amag! Kum kaila to? Sumahitsura na niya. Mubo niya tambok. Ay, tuwa na to. Basig importante kayang yung tuyo ni mo. Ikaw bang nangita na ako? Oh, ako. Ikaw ba si Sergey? Ako, sir. Mauday nga nabuang pagayo si ani mo. Kay gwapo ka man day. Kinsa man day ka, sir? Ako ang kaipon ni Anan. Usa? Sergey, muangyo ko ni mo. Palayo ni An. Nahibaho ka ba nga dili na siya mo andam na ako upaliod to. Udagan siyang pagkaon nga dadon. Mga lamig kasudan. Ug tingali, ikaw ang iyang gidadaan sa mga pagkaon. Kinuo ko. Mang maluhin tao ka na ko, Sergey. Mahimong muhatag ko ni mo og kwarta. Malayo lang niyan. Kaya dili ko gusto ka mawuha si anak ko. Kaya nagkinanglan niya ang abong anak. Sir. Maluhin tao ka na ko, Sergey. Alang sa kalinaw sa inyo pagpuyo, sir. Magpalayo ko niyan, Ana. Salamat, Sergey. Dili ko musugot. Dili ko musugot kay imo kong buwagan, Sergey. Dili ko man ako nimo. Nadutlan ako nimo. Ug nagtuo ka ba? Nga ikaw lang ni bati ug ingon, ana. Ako saban. Mahal ka na ako. Pero di ko gusto nga ato ning ipadayon. Kay makapasakit ang laing tao. Sergey. Sakit man pero ato ning hunungon. Kalimti ko. Kay kalimtan ta saga. Give me hope, the strength, the will to keep on. And only you. Sapagkat tinuod lang,
nadutla na ko ni Anan. Pero kinahanglan nga among putlo ng among relasyon. Aron di na mi makapasakit pa og laing tao. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimin.